Naglusad og operasyon ang Land Transportation Office sa lain-laing bahin sa Central Visayas aron maapod-apod na ang mga plaka sa sakyanan ilabi na alang sa mga motorsiklo nga anaa pa sa ilang opisina. Niyang report ni Nico Sereno. Sa roadside operations itong Sabado, lain-laing lugar region-wide ang gibisita sa taga-LTO. Gitawag nga friendly flag down kundi gipara nila ang mga sakyanan, kasagaran mga motorsiklo. Dinhi ilang gitan-aw kung updated ba ang mga plaka o nagamit pa ba sa temporary plate. Katong wala pa'y plaka, giauhag nga mo submit sa dokumento, ORCR o photocopy sa valid ID para sa verification. Nasusi sa Balitang Bisdak nga sa flag down sa Labangon Elementary School at turasab sa Barangay Hall gihimo ang releasing sa mga plaka. Dito sa opisina naka-standby ang ubang LTO personnel nga mo'y misusi sa dokumento ug mi-release sa na-ready na nga plaka. Butang nga gikalipay sa mga motorista. May nang di ata parahon ba? Tayo largo na. Ngano rin pa plaka? Basta niya pinikito niya. Ikaw gusto po kang Oy ki. Kuan kayo magsigit ang explicar kan na checkpoint ba? Magsigit ang explicar sa musita nato niya. Ngano ning mo pa yung plaka nimo sir? Kay Amot unsay na hitabo aning tuig 2016 wa panghatag plaka. sa rin. Oo. Kulbaan yun gamay. Kaya na LTO. Bitaw. Mutuman yun sa blaod. Taw-taw na din yung plaka Oh. ni paabot sir. Oh. Kini siya kanang karon pa ko nakabalo pero dugay na ni akong motor. Okay. Yung pagpost sa Labangon ni ari ko dire. Nagkuha. Gilusad sugod ni atong miaging simana ang friendly flag down aron mapadali ang releasing sa pending nga mga plaka ug mapaduol ang serbisyo ngadto sa mga tao. Sa unang adlaw dihang gisugdan ang friendly flag down ni atong Abril 15, 934 ka mga motor vehicle plates ang na-release. Bisan ang regional director sa LTO 7 nangunay sab sa maong operasyon. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.